Maayong adlaw. Ang atong pagahisgutan karon mao ang gasa sa Espiritu Santo ug ang mga bunga niini. Ang Espiritu Santo girepresentahan kini sa murag mga dila nga kalayo ug siya puro magsalampati susama sa pagbunyag ni San Juan kang Hesus didto sa suba sa Jordan. Ang salampati nagsimbolo sa kaaghop ug kalinaw. Ang Espiritu Santo mao ang maghatag sa grasya sa Ginoo. Apan sigon lamang sa gitugot ni Hesukristo. Ang Espiritu Santo sab mao ang nagpakumpleto sa buhat ni Hesukristo. Sa samang pagkasulti, ang adlaw nagbanwag sa kayutaan, apan wala na magpugas. Iya lang gipalambo o gipabunga kung unsa man ang naa niini. Maghisgot kita karon sa mga gasa sa Espiritu Santo sa katolikong pagtulunan. Pila ba ang gasa sa Espiritu Santo? Sigun sa doktrina sa simbahan, aduna kitay 7 ka gasa sa Espiritu Santo. Kini mao ang kaalam, panabot, pagtambag orgiya, kaligon, kahibalo, kamatinud-anon or kaligon, kahadlok sa Ginoo. Una, hubaron ta ang kaalam, wisdom. Makabantay kita diha sa kahawang sa kinabuhing minanduan sa kalibutanong mga butang. Ug nagtinguha kita sa langit nun nga mga butang nga mao ang pinakamaayo. Sa mapananglit sa mga apostoles, may kaikag na sila sa pagbuhat sa labi pang maayo nga minanduan sa Espiritu. Ikaduha, mao ang panabot, understanding. Makaila kita sa tinuod nga katolikong pagtulunan, makabantay na sa dili husto nga mga doktrina. Ug ang ikatulo, mao ang pagtambag, orgiya, council. Makadiskubre kita sa kabubuton sa Dios bisan diha sa kalisdanan o kalisud sa atong kahimtang. Si Kristo nagaingon, ayaw kamo kabalaka kay ang Espiritu Santo magtudlo kaninyo. Mabasa sa Lucas 12:11. Ang example niini mao ang mga apostolis. So nagsigi pa sila sa wala pa magkunsad kanila ang balaan ng Espiritu Santo, sila mga mahuyang pa. Kaupat, mao ang kaligon, fortitude. Kaligon diha sa mga pagsulay, sa paghimo sa kabubuton sa Dios. Sa mga pananglit, ang mga apostoles, aduna na sila mga maayong mga kabubuton, pero kini mga mahuyang pa og mga mahadlokon sa mga pananglit. Sa pagdakop ni Hesus, sila nanagan ug nangahadlok sila. Kalima, mao ang kahibalo, knowledge. Makahibalo kita sa pagtulunan sa simbahan, sa Ginoo ug sa kang Hesukristo kinsa mao iyang gipadala. Sa pananglitan sa mga apostoles, sila dili maingon ta nga dili kaayo mga utukan, wala magtinguha nga mahimong utukan. Dili usab sila mga eksperto. Apan human mikunsad ang balaan nga espiritu kanila, sila nahimong mga banggiitan nga mga magsasangyaw. Ug ang ika-unom mao ang kaligon sa pagtuo, piety. Devotion, nahigugma kita sa Ginoo isip atong amahan. Malahot tayon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang example niini maong mga apostoles nga nahigugma sila kang Hesukristo apan for their own sakes para sa ilang kaugalingon. Nagdahom sila sa ganti niini nga gisaad ni Hesukristo.
Apan sa dihang nikunsad na kanila ang balaan ng Espiritu Santo, sila na nga usab ug andam na silang magpasakit o magpakamatay alang sa ilang gugma ngadto kang Kristo. Ang ikapito mao ang kahadlok sa Ginoo, fear of the Lord. Nagdumot kita sa sala nga mao'y tinubdan sa tanang kadautan. Mao kadto ang pito ka mga gasa sa Espiritu Santo. Gawa sa pito ka gasa adunay linain pod nga dili kasarangan nga mga gihatag ngadto sa talag saong okasyon ug mga pinili nga mga tao. Dili kini kaayuhan sa gitagaan mismo apan ngadto sa uban. Kini nga mga gasa sagad na hitabo sa unang panahon sa mga apostoles nga mao hinungdan nga dali milambo ang simbahan. Kini mao ang gift of tongue or pagsulti sa dili imo pinulungan, talan-awon sa umaabot or vision o prophecy, panagna sa umaabot. Kini mga gasa makatabang kanato o makahimo kanato ng mabinantayon ug mas labi pang andam sa paghimo sa kabubuton sa Ginoo. Kung aduna may mga gasa, aduna gid kini mga bunga. Ug sa katolikong pagtulunan sa doktrina sa simbahan, dunay 12 ka bunga. Ang una niini mao ang charity, ang love. Ang love usa lamang kini sa mga hubad sa pulong at charity. Pang charity lawom kay kini nga pulong. Joy, peace, kalinaw, patience, benignity, kalmado, goodness, kaayo, long-suffering, pagkamainan tuson, mildness, kalumo, faith, pagtuo, modesty, mapailubon, continency, pagmapinugnganon sa kaugalingon, chastity, kaputli. Kining mga maayong kinaiya nga dinasig sa Espiritu Santo, makapahimo kanatong malipayon ug kontento. Makapahimo kini sa tao nga balaan ug maghatod sa tao ngadto sa Kristohanong kahimpitan. Ave Maria.